Eto na, papunta na kami ng bayan para ihatid namin to ang order. Ang init pa naman. Me, sama kami? Ala, sama ko no si Mimi. Sama kami? Ayaw lang mi ha. Here na kami sa Balingwan Terminal. Tapos, antayin namin ang nag-order kasi dito ang usapan namin sa terminal. Kahapon, pinadala na nila sa akin ang bayad sa GCash. Kaya bayad na ito ang order nila. Eto guys, bumili ang partner ko ng mangga. Kain tayo ng mangga. Ha? Puti daw ang mata niya. Lisod po, itom imong mata. Asim. Mangga mga sis. Kain tayo ng mangga. Ito ang package pinadala sa akin. Asim guys. Asim. Ha? Here na ang nag-order sa akin. May hapon. Hapon. Yatag na kami pansin mo. Ano? Ano? Naghatag sa ako, imagine. Thank you so much. Hala, uy. Siya po ang nag-order sa amin. Ni mother na kamuti cheese roll at saka Akong puto mama, cheese. nagataga na ako. Ala, yang mother at saka yang ate ang nagbigay nito. Vlogs. Salamat. Lamauwa mo. Ala na, ana po igihatag sa ako. Oh my God. Salamat. Ano ka nang baka? Silang bakang natanaw Si Kuan, si Bakang. Brenda. Si Brenda Mitch. Oh, nagtanaw sila sa Kuan. Kaya makita man dito sa Kuan po, yes. Naa si Kuan, si Brenda Mitch. Dagan sila Bakang Vlog. Nagtanaw sila sa Kuan. Si Day Kato. Din, napi time na nag-live po. Nagtanaw Na sila. no, naa sila. Social kaayo. My God. Shout out sa inyo ha. Hello, sila. Solo, may glabayan din.
Maulog daw pa. Yang mama o yang ate ang nag-order ani sa puto cheese o kamuti cheese roll. Maulog yung mga pang-bukit ka. Pira ko, ginamit sa inyo. Bitaw. Pinapag yung yatag mo ka. Kana, i-squad ang Ako po di ay kuan unboxing. Kauban ani mo di ba? Di anay content. Alam mo yan? Pero, sa St. Jude. Sa St. Jude sila, sa St. Jude. Sa kanang mga bus bitaw. Ang content na ko sir, pambukid na. Ano ka? nagwapa. Kami kayo mga sabihin na sa kong ate o sa kong mama, may mga pambata. Ani bata na ni. Kaningin. Kraming o kamimi nada ni. Oh, na. Oh my God. Salamat ka. Gusto ko mutilaw, give sa inyo. Mutilaw ko sa iyang puto cheese o sa kanay cheese roll ka. Cheese roll. Kasi gumawa ko na. Kaya nakakita ko sa mga vlog ano. Puto cheese. Di ka rin ko. Cheese roll. Cheese roll. Hello guys. Ala, tilawan niya. Isa. Wala ba? Dami guys. Dami kayo. Red cheese ano? Oh, na siya cheese. Dami siya guys. Sayang ang time. Gusto niyang muadto sa balay, sa amua, sa bukid, kay para makita niya si mama. Karon among ubanon siya adto sa amuang bukid, kay gusto niya muadto-adto. Hello guys. Mauwaw jud ko ba? Mauwaw jud ko. Lago sa ilaha. Lago sa ilaha. 2 minutes. O sige, sige. Ako giapas nga time mga 4 mo ulit na pabalik na ko. Ayan. So, muadto mi sa bukid.
Alam mo, oh my God. Nakikabot siya diri. Naabot siya sa amo ang balay. Naabot siya sa among balay. Makauwaw kayo. Okay Yara. ra. Hello, my God. Ling-ling. Naayang gihatag ma. Hmm. Naayang Sa gipadala. ate og sa kong mama. Salamat kayo. Salamat yan. Naa kang lingling, kang mimi. Oh, Ni kang Allah. Mo ni among balay. Mo ni among balay. Yeah. hello guys. Ako diri lang Miami. Wow kayo, my God. Ako game dapat mauwag. Na among balay. Tora among balay. Ako sa ilang balay ta yung Oh. family. Si Otek. Memorize na ako. Otik, oh. Ate Otek. Oh. Si kisa gani ni sila? Si Loyloy. Oloy. Si Lengling. Si Mimi. Si Bintoy. Ah, Si Iglot. Alam mo, uwaw ko. My God. Guys, ito na atong ablihan ang gihatag ni Philip Gitigan. Din salamat po sa iyahang mother o sa iyahang ate na gihatagan mi ingani. Oh, okay ra. Hello, my God. Naa daw dani kang lingling. Hello. Daw kang mimi, naa dani. Di ara, ato ng ablihan. Hala, ako ni Ako gagmay. Ako ni ala, siksik ayo, di ba? Baji na baji jud ko ani oh. Hala. Kani ako gyapon ni. Lingling na kang kang lingling da ini, kang lingling. Ling, di ara ling. Hello. Thank you. Kani kang Mother. Kang mother. Kang mother. Yan, kang mother. Ano? Kani kang papa. Kang mother. Kang mother. Thank you kaayo. Yan. Kani kang iglot. Kang iglot ni. Padlot. Ayan. Doon ang pagyod. Isa man ni. Kang mother. Mother. Ma, paama oh, alin ma. Dool dayon mo. Dool dayon mo kay naay kuan. Salamat kayo. Kani kang mother. Sana Kang mother yapon. Hala. Hello. Kani ako ni. Ako ni. Ako mugod ni. Ako ni. Ako na. Dili ako na. Depende sa Paigo ba rin ni kang utik o? No? Oh. Oh, dili ni siya paigo kang utik. Ako ni. Kani kinsa ni? Kang Bintoy! Kang Bintoy! Kang iglot bitaw ni, kang iglot. visual ni. So, dito kidalo sa Amerika. Dito lagi. Kani, Yaw ni. kinsa ba ni? Anya po. Si Auntie. Ah. Inday. Aka Auntie Inday na lang ni. Ali auntie, ali. Thank you nila Oh diyan. my God, dagan kayo. Uy, thank you. Kani, kang utek. Kang utek. La, kani, kang Sherwin. Kani, kang Sherwin. Hindi arabib. Dito na. Ali, dani. Doon ang pagyod. Kinsa man ni. Kang mother. Mother. Ma, paama oh, alin ma. Dool dayon mo. Dool dayon mo kay naay kuan. Salamat kayo. Kani, kang mother. Sana Kang mother yapon. Hala. Hello. Kani ako ni. Ako ni. Ako mugod ni. Ako ni. Ako na. Dili ako na. Depende sa Paigo ba rin ni kang utik o? No? Oh. Oh, dili ni siya paigo kang utik. Ako ni. Napa? Yan. Kani, kinsa ni? Kang Bintoy! Kang Bintoy! Kang iglot bitaw ni, kang iglot. Dito take visual ni. So, dito kidalo sa Amerika. Dito lagi. Kani,
Yaw ni. Kisa man eh. Yaan niya po. Si Auntie Ah. Inday. Aka Auntie Inday na lang ni. Ali Auntie, ali. Thankful nila diyan. Tiga, dagan kayo. Uy, thank you. Kane, kang utek. Kang utek. Oh, dera. Thank you. De. Ayan. Dera. Tapos, isa man eh. Kang Sherwin. Kang Sherwin. Ako na lang ni. Ako na lang ni. Paigo ni nako. Nangyayay ko no, papareha. Kanya. Lakisa magyapon ni. Mutik na na, kay dako. Kang utik ni. Dili niya paigo. Ako na lang ni. Hala, dagan kay nako. My God. No, kani. Isa man ni kang mama. Kuya. Kang lulo. Kang lulo ko ni. Kang mother. Kang uyang na lang ni, kang lula. Tura sa puntod ni. Walay signal dari no. Wala jud kaayo. Tapos kani. Hala ako na pud ni. Sama ni ako ni. Hala ako gyapon nila. Daghan kay kog whole dress. Daghan kay kog whole dress. Pagre sa tungkuan to. Kani kang mother. Mother. Kang mother na lang na. Imo na mother. Salamat. Hala na. Isa man ni. Tube. Hala Yayi, yayi. kang iglot ni. Ayaw kong yayi, Rana. Dako ra dako. Kang iglot ni di ni paigo. Itong ani. Igak. Yayi, oh, kaya na si yayi. Kang Alshel na lang ni, kang Alshel. Ato pasuoton si Alshel ingani. Kang Alshel na ti, kang Alshel. Kani. Pambai man ni. Polo. Kisa man ni. Ate pintoy na. Di uy. Ako ano lang ni. Kapapa na lang na. Pambaji mo ko ni siya. Pambay, pambay. Ako na lang ni kay pambai man. Di mo na sayal to eh. Kana kang bintoy. Ay kang ingot na lang na. Ungot paangot. Oh. Kani kang bintoy. Kang bintoy. Thank you, Dayon. Unsa man ka, uy. Kani isa man itagya. Loy. Kang loy ne. O diara loy o. Loy para. Kaaloy. Baka loy. Na kang loy. Sure pa. Tapos kani kang lingling. Di na makita ang sampot ni lingling. Thank you. Kani Lingling. kang mimi. Ay kang lingling yapon. Mga dagko man. Kani mo'y kang mimi. Kay gamay o garter. Anak mi, imo na mi. Thank Diba? Kani kang iglot. Thank you. Kani kang lingling. Sana iya lingling. Kani kang loy ni. Nina. Kang loy. Kung ba Yan. siguro to. Kana kang ingot. Dak, baby. Oh, kana kang ingot. Kang kuan dai kang Kani Bintoy. Iglot na. kang bintoy. Yata Mani iglot eh, dako na. Mani hatag iglot. igo. Kang alshil ni, kang alshil. Kang alshil gyapon na. Kani Iglot. di kang kang iglot na lang na, kang iglot. Kani kang iglot. Ayan, kang iglot. Ayan. Tapos ang kini kang mimi. Sudlan sa iya. Kang mimi, alo. Nay na po mga 2 minutes siguro. Oh, sige. Pag-picture sa na. Oh, sige. Ala, dagan kaayo, dagan kay salamat. Picture sa ta. Picture sa ta. Ano sa? Ako picture deh. Picture sa di. Yawa loy. 1, 2, 3, smile. Okay. Puto pa. Oh. Talaga na. Oh. Hala. 4 na jud, la 4 na. Hala, muuli na siya. Okay na siya giapas. Kay Father's Day mi sa balay. Sa Wala. pagatpat pa ko. Hala, salamat kaayo. Sige. Puhon. Hala. Ayan.
Thank you so much. Guys, so balik ko ilang mayami niya. Malingaw mi sa iyahang vlog. Len, walang salag. Wala. Bye-bye, te. Bye-bye. Bye-bye. Sige, bye. Salamat kaayo. Bye. Hala. Wow, kaayo kinakanha sa diri sa akong balay nga buslot. Hala, my God. Naapod-apod sila sa mga sanina. Salamat. Nagtagsa-tagsa sila kuan mga sanina. Thank you so much. Dagan kay salamat sa inyong tanan. Thank you so much for watching. Bye-bye.